Brad Winnie, napakoy lain pangutana. Nganong dili makaon ang baboy? Abi nimo sister, ang baboy dili gyud na siya ipakaon sa Ginoo. Kung mukaon ka, makaon siya pero dili mando sa Ginoo. Tungod kay ang sugo sa Ginoo nga ayaw kan-a ang baboy. Nagingon sa 11 bersikulo 7 sa kuan kining Levitico. O gani daghan ang mga tao nga nasayop ini karon tungod kay ang giingon sa Mateo kapitulo 22-29 nangasayop sila kay wala sila mahibalos kasulatan o sa gahom niini. Kay kung imong tan-awon ang Diyos bag-ong tugon sa dihang si Ginoong Hesukristo didto sila kauban iyang mga apostoles unya nangaon sila sa way pagpanghunaw mo'y gamiton sa atong mahigala aron sa pagpamalib nga makaon na kuno ang baboy. Tungod kay miingon si Kristo nga dili ang tanang magasulod sa kini bakbak sa tao makahugaw kaniya. Pero kung imong tan-awon ang tibuok na konteksto sa Biblia, wala na magpasabot sa pagkaon diha sa baboy. Kung dili ang gipasabot diha ang the way sa pag pamaagi kung nanghunaw ka bag dili kay mao nay balaod sa Dios unang panahon. Entire New Testament wala kagyoy makita nga ang baboy ipakaon. Pero kung imong tan-awon pud ang buhat Dios mo puy gamiton sa uban nga pasangin diin nga gimanduan kuno si Pedro nga Pedro kaon og pag-ihaw. Pero kung imong tan-awon ang konteksto diha si Pedro naglibog unya ang kahulugan gihatag ni pinaagi sa panan-aw niya ngadto sa panimalay ni Cornelius. Unya makita nato mga tinulaan ang bersikulo 28 sa buhat Dios nagpasabot sa kahulugan diin ang mga tao mao'y gisultihan niini. Busa ang giingon ni Isaiah 66 bersikulo 15 ngadto sa 17 gitawag na siya future. Umalabot nga ang tanang mukaon ini makasusubo man pamalandungon nga ang tanan yung muka og baboy mudangat gyud sa katapusan moingon sa balaang kasulatan. Busa mga higala akong tambag no nga kung gusto nga ni ka maluwas ato lang yung sundon kung unsay gimando sa Dios. Unya dili ta magpalingla sa mga tao nga nagpaka maalamon pero gipahaom lamang nila sa ilang kaugalingong doktrina nga dili pud haom sa Biblia kundili gipa sumba nila ang ilang mga tiyan. Mo nagingon sa 3:19 Filipos gihimong Dios ang ilang matiyan. Busa katong tubag daghan pa pero kay mubo man tag panahon kana lang usa. Happy Sabbath o God bless sa matag usa. Salamat sa impormasyon, Brad Winnie.